Ani ay dili mayong balita alang sa mga nagbayad og buwis. May deklarar na ang House of Representatives nga dili na priority karon ang balaod nun nga mopaubos sa tax rates. Ang kakuwang sa oras mao'y rason ni House Speaker Feliciano Belmonte Jr. kung nganong dili na nila matuki ang maong balaod nun. Nagkanayon si Belmonte nga mas maayo pang atimanon sa mga mambabalaod ang mga balaod nun nga klarong maka o maaprobar. Ang Kongreso mobakasyon sugod karong Disyembre 19 ug mobalik sa Enero 19 sa sunod tuig. Si President Aquino supak sa pagpasar sa maong balaod nun nga mo-adjust sa individual ug corporate income tax rates tungod kay kini makaapekto sa fiscal position ug credit rating sa Pilipinas. Miadmiter si Belmonte nga lisod ang pagpasar sa balaod nun kay ni dili certified priority bill sa Malacañang.